Nananaringsing di unay kaiday ang kasing-kasing ng gamot. Nananaringsing di unay kaiday ang kasing-kasing. Ang gugma, ang lalaki, sugat-sugat hilagitway gagabot ngani ay malaway-laway gipapananglit ko tanong nga tabago harapi hapon ngani kadali malalumako ang gugma ang babae sugat-sugat hinkamote kay bababuga angot nga matari papananglit ko talong na apare buho ko ng ligi anbot nga kanatbi kanutoy hikadako angkog mga tinuo hadugan di makano apuros kinhalong nga ni Otoy kayang saya